Oh, may buntag sa tanan. Kinaibog man si Ma'am Lo sa pantalon ni Adodoy. Gusto pa siya ginani. Anong buhatan siya? Oh, ato ni testingan ha. Ani ni siya. Basta si Ma'am Lo, kuron gyud ako ang mga kalamnan. Pero sweto gyud ko aning ang trabaho kay mapalit ko sa una og karagin tag 10 pesos lang na pantalon niya. Ako ang pagisiya niya, di ba ko bagay kay kimpi mo kog paa. Asiso kay ni kay mura makadangibot lang og kanang balhibo sa ilok. Ing ani ni paghuman og hiwa, ako balik ka ni mo kagi sa gunting para mahumok ang tila para sa iyo na kayo ibton. Og of course, iskalar ko sa YouTube walang dali ra kayo na buhaton. Pag amping jud kamo, ilabi na kung bagong baid ang gunting, masamat yung mga tudlo, ang pingi yung mga kamot. Bahalag wala nag-amping sa iyong mga dugan. Aw, ego ko na. So wala man na nakuan si Ma'am Lo sa kung hinimo. Pagkisiyan po siya maayo. No, taawan ninyo. Kani plain ni kagani na pantalon karon gusto din niya na i-expose pa og isiyan panig sa mot. Ya diri po sa pikas. Tara. Wanang puti, tanggalan na Gani. pangit. Sa trending karon og henerasyon mo man jud ka ng fashionable or aesthetic kunuhay na sa unsay pagtawag ana oy mahal kay ni sa mall pero kung imong buhaton hasal di hagua pero kung na jud kay pasensya imo man jud ni mabuhat ba ilabi na sa mga katigulangan karon kung makita ng mga kabatan una na magsuot ani sa makaingon gayud na nganong wala man taw nagigisit ana na yang karsunes o gamay na lang kulang mahuman na kita. Kapoy na. Apoy na si kayo. Pa, kuragwa, napasok pa ko, hindi kayo. Sugo kay te. One pa. Kay tungod man gud sa mong pantalon ko, wa pa ka susuon ani. Dili ko makainanig trabaho. So, patanan na nakon sa laron. Oh. Design man eh. Oh, mo nang ipananin ni Ma'am Lo. Dapat serbisyon kung di mo ikaw nang sugod. Ikay nagsugod makita sa... Ay, yate ka init. No, naman reklamo. Nilabay ang 30 minutos mo na ni ang mga sinuotan sa mga batanon. Ngano wala na yun in taon mo naghubo na lang. Kaya kami sa una panahon in taon na mahilasan mo yun in taon kami na makita na mo ang parte sa lawas. Karon mura rawin taon mo na nga taytok in taon na masusuot mo in taon mo ana na maskiwa mo gisugo. Okay ni si Luneria Puti ang kinabaligyan man siya produkto na pampahamis o pampaputi. Ipakita yun niya iyang tigol kay hasta mayang hamesa. Ay, mauna paggamit ng mog eswag, luka ako tiguang naman ko.